Hi guys, welcome to my vlog. Di na po yung amigo nag-drive og bike. Oh, tanaw nyo guys, oh. Kuan, kapayas. Daghang kapayas diri guys. Ang problema ng mga kapayas guys kay nagadaot gis init. Tanaw nyo guys. Grabe gi ang mga kuan guys. Grabe gi kainit yung panahon na guys. Kay oh, tanaw nyo ang mga sagbot nga matay gid guys. Oh, makakita mo sa kung agyanan diri guys sa kuan sa division kay gikam ko sa trabaho nya karon pa adong na ko guli yan ay trabaho diri guys. Oh, mano sila bus. Oh, tan-aw lang mo diri guys sa ako ang agyanan kay kuan padung na kog uli nya aron di mo layon sa ako ang vlog makakita mo mga lain-lain nga gwapo kay mga balay guys. Oh, mga balay nga mga gwapo kay diri guys. Oh, tanaw nyo guys. Wow, gwapo kay mga balay guys. Oh, kita kag gimog view diri sa ako ang agyanan guys kay man akong agyanan diri guys kanang padulong duty uli. Oh, tanaw nyo guys. Ano kinabuhi ni Inko probinsyano, magbike hapon, magbike ug buntag. Oh, kita og balay guys. Oh, gwapo yung balay guys. Na sabi ka gwapo sa mga balay diri guys. Kita na mag-view diri sa subdivision. Dahil pa chocolate nga balay guys. So tawa nyo guys. Chocolate nga balay. Oh, see? Oh, gwapo kayo. Chocolate nga balay na grabe ka gwapo mga balay diri guys. Ya, pinakagwapo guys. Diara ko guys. Naaran yung amigo guys. Mauni pinakagwapo nga wala pa mausong tao guys pa. Guys no. Guys. Ito ang view diri guys. Ng balay nga gwapo kay guys. Daghang kay kuan guys. Oh. Daghang kay rebulto ng balay guys. Na, gwapo sa balay guys. Tingnan niyo guys. Amo digi mo layon sa kong vlog kay pakita ninyo ta mga lugar kay nga gwapo kayo. Oh, diri sa ako ang agyanan sa subdivision. Oh, na. Gwapo kayo no. Oh. Mabalik sa mo sa inyong amigo guys nga pinakagwapo. Salamat kanyo guys sa inyong pagtanaw sa akong vlog. Nya. Salamat yo kayo. Okay, ma'am. Salamat kanyo guys sa inyong pagtanaw sa akong vlog, sa inyong pag-follow, pag-like ug pag-share guys. Dagan jud kay salamat nyo guys. Ang Ginoo ri magbalos yung tanan guys sa inyong kaayo diri sa kuha guys nya. Babay nyo guys. God bless tuno. Sunod nga video na po guys. Atangi ang ako ang mga video guys nga long tagas nga video. Nya babay nyo guys. God bless.